Mga produkto gikan sa nakadaiyang kalungsuran sa Lalawigan sa Sugbo, Gibida atol sa pagbukas sa ika-450th founding anniversary sa probinsya. Gawas sa mga gipasigarbong kalanunon, abunda usab ang mga produktong pang-agrikultura. Lakip na niini ang mga lagutmon, sama sa kamote, ube ug uban pa. Siyempre, anaa ang saging hinog ug saging hilaw. Di usab magpauwahi ang mga prutas sama sa avocado, mangga, nangka ug dragon fruit. Ang nagkadaiyang mga utanon mapalit usab sa ubos nga presyo. Ang Regional Director sa Department of Agriculture mihulagway nga maayo ang dagan sa pananom karon sa rehiyon apan aduna siya hagit sa katawhan ilabi na sa mga LGU. Ang ato lang din is gi-encourage nato ang ato mga LGUs nga ug mahimo gyud careful ta sa kanang issue of land reclassification o land conversion. Basta gani agricultural land, ipadayon gyud nato na pag agricultural land, di gyud nato na siya i-convert into residential or commercial. Kay kakagamay pa ning ato mga mag-uuma, magkagamay pa ng atong agricultural land, wala na tay matamnan.